Hello mga igsoon, welcome sa Espiritanong Kasa. Ang atong pagasigutan karon may tungod kini sa sinulat kini ni San Mateo nga naguluhang yadto si Jesus dito sa templo. Ug mao kini ang pagabasahon sa atong igsoon nga mao Saint Darlene. Ug pwede mo malihog ko ti pakibasa ani kung unsa bay nasulat dinhi nining maong mga basahon. Niadto si Jesus sa templo. Unya si Jesus misulod sa templo og gipapahawa niya ang tanan nga namalit og namaligya didto og gipangtuwad niya ang mga lamisa sa mga tigkambyo og kwarta og ang mga lingkuranan sa mga nagbaligyag sa lampati. Siya miingon kanila, nasulat sa kasulatan nga ang Dios miingon, ang akong balay paganganlag balay alampuanan. Apan gihimo ninyo kini nga taguanan sa mga tulisan. Unsa man ang alampuanan akong giisulti niyo tinago ni Kristo kanang unsa nang alampuanan? Unsa nang ampo? Surrender. Surrender mo ang imong kaugalingon ngadto sa Dios. Kinahanglan mo buhat jud. Yan ang surrender mo mo ka nagluhod sa santos, nga nagdumot pa ka. Mali gid kaya ang gihimo sa unan. Sayop gud. Sayop gid kayo. Dili. Gikon pa man pasilihan pa man sa unan ni Daniel. Kay ilibuan ka tuig pa man niya. Karon pa man niya ihubad. Pagabot sa espiritu sa kamatuoran. So wala pa may sa lato. Butaman mo. Ang malagi na ang magpaubos lagi ana sa kuha, magduhig man ko sa espiritu, wala man ko nagbunyag. Kay si Kristo, di ba si Juan? Ngano nagwala man mo nito ni Juan, kung nituol siya ni Juan, niingon di ba niingon si Juan? Di ba ni balikon mangutana dapat kamoy mangutana ani. Anong si Juan nganong di mo tutuon kung nituol sila ni Juan, naapay mo abot kaniya nga labaw pa kaniya. Sato pa karon ang espiritu ni abot nako dili wala man ko nagbunyag no. Ang mga pare, ang mga pastor o kinsa nagbunyag diha, sila sama ni Juan, di ba? Sa to pa naapay mo labaw pa niya ang espiritu. O sa kataong tinawag himong kauban og ambiyansa John 14:16. Tama. Paabot sa espiritu sa kamaturan, tultulan kamo niya sa kamaturan, dili sa magsulti sa kaugalingong pabot, kundi sultian kamo sa iyang nadugong ingwan sa butang umabot, kay dawaton sa espiritu ang isugo sa man ug isugilon nga naana sa balaan kasulatan. Naagid. O len isulti na ang imuhang ang verse karon sa imuha anong iko na. Amo na kung dito sa ni Juan niingon siya nga naapay mo abot dinhi nga labaw bisag dili pagikunos na makahikap sa sandalyas. Si Juan, tapos abunuhan niya ang mga Libaong. Niya patagon ang mga Gansal lumon dalang. Streeton ang hiwi nga kato hiwi paglukso-lukso man Biblia. O tungod man sa mga one world religion o ang mga religion karon magpili-pili man. Pili-pili. O man daghan kay religion. Nagtuo sila nga naay one world religion nga tanan isa lang kapagtudi din nana. Ang pamaagi ba sa ilahang pagbuhat og simbahan nga naa sila ilaing pulpito. Nahitabo na. Dadan. Wala sige debate. Debate isa lang ang tukong Dios. Gugma. Oo, kay karon sa social media grabe na ang debate sa mga CFD. grabe na ang debate sa mga pastor. Nga katong mga pare nga buotan sa nang nagpakamatay ba para lang sa pag-alaga. Nawala na tong ilang balaan. Nya ang mga pari karon nga isog kaayo mao na si Father Darwin. Ang ubang mga pari hilom kaayo. Naulaw gani ko kay Katoliko binunyagan man ta. Pero karon ako nadawat na ko ang Holy Trinity. Basahan niyo na ang John 16. Nadawat na ko hilakan ako ni. Wala man na sila nagpakamatay mo nang mulakaw ko. Unsa pa ang laom pagyud ninyo nga to na para masabtan gyud sa mga tao. Di ba naingon pa to dali nga rin no. Naninom naman pa to yung dali kamo nga rin kung madungog na niyang tingog karon adlaw. Tama. Kung hinumduman niya ibasa para mingon sila nga naa gyud sa balaang kasulatan. Kay kung nito sila ni Juan, dito po ta sa espiritu nga gipadala. Kasi Juan ba yung nagsulat diha sa mga ebanghelyo? Siya gud. John 16. Ito po ta siya nga magdugang din propesya, dugangan ng mga katalagman, di katalawa karon, wa magani pare ang nagisikot abot, except lang ha, basta na ipare ani. I'm sorry kung na ipare ani. Tanaw karon kalibutan nato. So ni pare nagsulti na nakita nito sa Facebook ang ilahi noon nga sige gisgutan nga ang Katoliko kuno mao kuno ang tinuko ni Kristo. Naklaro man to kanihalin. Balay ra na alampuanan diha ka magsurrender. Sa Mateo 21. Di ba sige kung ingon ninyo dili ni simbahan diri palahulayan ra niya diin mo naguol. Di ba katong si atong isa ka igsoon na to namatay. Di ba kung magproblema sa banis sa diri no? Tama yun. Maghilak sa diri no kay bugatan siya. Nya pagabuti kanta-kanta na sa dito kay diri kuno siya, ma-relax kuno siya dinhi. Tama yun. Stress man.
Ano tambalan yung kaugaling doktor mo rin ko nga nanambal ko, kamo ang magtambal. Ano man, istoryahan man ako din, di ba? Manambal ko din, istoryahan ko, uy, nanganong na insomnia man ka, sobra atong trabaho. Ay, nga nagsakit man ka na, kay heart failure ka, nahiubos ka. Ang lami din kay istoryahan ko kamo nga dili mo magsakit. Di kay mo adto dito sa inyong giingon nga magpahiling mga anak dito, matumba mi noon, bisag wa kay sakit, natumba mi noon. Unsa na? Kabalo biya mo, Ikaw, magic no? magic. Nganong matumba man ang gipanghilingan sa Di anak ba si Kristo sa kalibutan haron makig-away? Magic na para lang gud ang tuo, ang pagtuo mo sa tao kung nang nay-act. Kada day mag-possess, di ba? Na-act na to mag-possess di sa una. Gisulti gina no? Tama gid. Unya na pa yung pare nag-ingon nga dili kuno sudlan og bala ang espiritu ang tao. Dili. Yung ano mang nituo man mo sa dautan. So dapat dili na puntuhan pare. Dili tamtuon nila. Nganong nagsimba mo dito? Di wala day balaan sila. Sige ampo. Come Holy Spirit, I need you. Ya sudlan nino mugbad nga espiritu. Nganong imo mang pagayoon pa dito ang Holy Spirit kay ningon na gud ang Ginoo nga kung magbuhat mo madungog na nako kamo. so ang gibuhat ni Father Darwin dili espiritu ang nagagiya sa iya ha. Nagpakaulaw noon sa Katoliko. Pakaulaw sa mga balaan di ay mga pare ay paulaw noon sa laing sikta. Kay murag grabe na magyud kaayo ang iyang pagsangyaw bahin sa Biblia. Nya ingnon pa niyang ubang mga relihiyon nga sulpot. Murag siya ra nahimong sulpot ba? Ani Kay sulpot? karon ra man gyud ni sulpot siya. Kamo, sa una. Magura man ang sulpot na. Idara naman kita ako, 57 naman yun ko. Wag ko kadungog sa una nga, mingo magay ang pare kung mga amigo kayo si Bishop o Pueblo sa kwartinganlan kay patay naman to. Sige ingon. Gibawal man dili man ta universal man na siya ba nagsulti nako sa una nga karon gisulti pud sa espiritu nako nga ang Katoliko universal dili makigdebate. Isa ra man tong Dios. Nya tingala gani ko karon nga nya nanudlo ra bata sa una mang. 5 years good ko nga nahimo kong Paris team. Yun na ulo hinanong ko sa kong gitudloan. Nya daghan na kayong mga CFD ron ba nga ninggawas. Oh, mo na nga Ang away na gid ang gingarian ba to gingarian no? Mao na matuman na gid kasulatan. Wala nasulod ang mga mini nga magtutudlo. maghapit na gyud Gilingkuran na nila ang katapusan sa kalibutan. No, natuman naman mga propesya. tuwan man na naak din Tadawa gud linog init na manggay kayo. May pay maghisgot ta mga pare ug mga pastor di ba na akong panawagan no. Maghisgot ang kaluwasan mga anak o tahorong ginikanan pero karon kung tama Wala na ilang gid na sa ilahan no. Wala gyud wala gyud ko kadungog ana. katawan pa ang mali sala. Wala na. Wala na. Dili na. Mao na ingon nga mga Hudyo. Di ba no? Hudyo no. Kinsa biya tong nag-ingon dito si Anas ug si Caiaphas no. Diyo gid. Panit di ba na sa unsa ganito nahinumduman niya to kung adunay nagsulti nga naa kani ang Dios panid ang iyang sinultian sibo basi ang pinawatan. Panid gud na nila nagwali. Basi pag na anak dito mag-inom na sila niya dito mga tawa na sila kung O kay ingon siya nga si Kristo palahubog daw. dali. Ato naman ang gihubad boy. Ang pito, patadyaw. Tama Nga gid. Patuyang mo, patuyang. Ito katadyaw. Oo. Wala na siya. Gyapon na may mga CFD gyapon nga kuan ana naga unsa na naga istorya Dire. naga vlog na gyapon. Asa ila ba ra man ingon nagbilagro bat buhat sila to nagtulo ko nung luha ni ba Mamiri nga ano to. Ya dire, wala nagbilagro dire. Minapatuyo ka na sila dire nga mausab magay akong panagway. Tama gid. Kada akong tingog ko, kapoy naman gali kayo, sugot mo kay kukwaon sa Grabe ginakapoy gani kay sulti ganiha nila. kay murag Pilato kabala ang espiritu ni gamit sa iyang tingog no. May mana sila kay maghumili sila, magsige magkatakatawa, magjoke-joke ako maghumili ko, tulo ang singot na ko kay gamiton kong mga espiritu, balaang espiritu. Tama. May masa hayahay mo na sila. Pag human na pagyaw, tulisan dyan no, biyaan. Tulisan oy. Diin gani ang mga patay nga tao ba? Mga makasala. Gusto naman po na dito sa mga tao, dagdaygon sila kanya sa mga bad ito. Nga dito na po sila magtapok. Porque naghanan nila dito magtapok. Daghan oy. Ay himala po di sila. Sa ato adiri ba? Nya nagpuyo ang magita nga espirituhanon. Namo ko'y kaabag nga ningingon nga samtang buhi pa daw kuno ta dili daw ta pwede nga matawag nga espirituhanon. Kung mamatay na daw ta, mo na daw na nga espirituhanon na daw ta kay patay naman.
Kay samtang buhi pa daw ta, dili daw ta pwede nga tawag og espirituhanon kay mukaon pa man daw ta. Manginabuhi pa man daw. Tinuod ba na? Mo na problema na to kay karon kung dili ka maningkamot hios ang lawas og espiritu. Karon ini kapatay nimo may espirituhanon ka basig dito ka sa duha magkamatang sa espiritu basig maunlod ka dito. Kay kung dili ta, kung maingon mo na ilang giwali, di ay na lamog simba, ay na mo kaon sa ilang hostiyas, ay na mo simba. Kay gusto ta maging hiusa nga to ang lawas sa espiritu kay gamiton man nato tong lawas butang biya ni man butang ni kani life na to no. Butang ni mo ni itong gamiton nga mahinginhatagon, maluluyon, mahigugmaon ta. Tama Ya patyan ninyo ang sala. Kay ang sala, kung magbuhat og sala sama nagpatay sa kaugalingong lawas. So biyain niyo ang sala aron dili mapatay inyong lawas. Tama gid. Oy kung mao na ilang wali, kinsa pa may mutuo nila. Basig wala pud sila kasabot unsa ang espirituhanon. Oh. Wala siguro. Ang espirituhanon, espiritu di makita no. Non is nag-meaning nagtao. Sa to ba naning kamot nga siya mahiusa iyang espiritu. Asa Pero just non. maghiusa kay Kristo. Basta kay Kristo, espirituhanon nga gugma ba? Kasi Kristo gugma man. Wala siguro gyud na Mabuhat. Ano man po espirituhanon nga magkalibutanon yawanon. Kana dayang nagmagic, kana dayang namarang, kana dayang nagbuhat og bad. Kay ang Dios Amahan, gahom man na niya gikawat man na sa garbo pagka mapahitason. Busa ayaw mo pagpasigarbo, ayaw pagpataas. Kay ang Dios Amahan, yaman ang gahom tanan, yaman na gisulutan ka. Dadon ka niya dito sa silot sa Dios sa impierno. Mo na duha ka matang, di ba? Duha ka kirubin, di ba? Ato no? Ato no na vlog no? Duha ka langgam no? Kamananap sa auto pa left and right sa to ba magpili ka kinsa imong amahan. Kana ko latuan ng duha ka tong kirubin nga gibuhat. Maro ba na Ingon nila nga mga santos-santos. mo nang naay gihimo sila nga santos kay kaniadto sa daang kasabutan. Kuan ba daw to siya kanang rebulto pudto nagbuhat ang Kay sa una sa Old Testament. Sa Old Testament. Unsa man ang nikonsad ni Kristo nagpabunyag siya, di ba? Sa lampati. Mo nang meaning niya nga dito sa balaang templo sa Dios nagbayad sila mga salampati. Tanawa karon no. Ang kaluwasan ko no nga espirituhanon ta kinahanglan maghalad ta mo butag piang mananap o di ba kung magmisa di ba natay mga halad mo man na gipalit nila ang meaning sa salampati espiritu sa una nga panahon Old Testament. Unya pagkapatay ni Kristo, pagkatao ni Kristo, ang meaning na po sa espiritu, insenso. Mira, humot siya, bulawan siya, mo nagisulay siya. Unya karon gigamit na po nila pinaagi sa seremonyas ang insenso. O di gibadlong na po sila, nabala naman ang Hesus. Nga badlong na sa sulat ni Malakyas. Magsunog-sunog na po sila insenso. Gani, nagsunog ka mong insenso, tibo kalibutan, ipasudunggan ninyo ang akong pangalan. Tama. Pero buta, naghalad sila buta, kaya nga kamo dito, gibutahan mo, nga kaon na mo ng hostiyas, ampo na mo niya, sulti na mo nila, gibutahan mo. Ano man, wala man mo gisultian sa kamatuoran nga, bana, higugma ang asawa, tahura ang bana. Higugma ay sikaingon sama si mong kaugalingon. Kadukin ninyo ang Diyos, tibok mo kasing-kasing una-una. Unya na ibalaod diha. Ayaw paglibak, ayaw paghukom. Unagay balaod diha pag sa katabang sa simbahan. Gituman na sa simbahan. Wala man gibasa gud ni Timoteo. Timoteo, mo na ang ilahang gituman. Sa to pa ang ilang balaod nga mga leader sa simbahan, naa sila'y pulpito. Na sila gibuhat nagpa-propeta, nagbuhat sila laing balaod haron ang mga tao magunita nila nga magsimba didto dili ang tumong nga kalawasan, tumong nga ang simbahan mo ay makaluwas. Nya karon nabasa man nato na. Ang templo sa Dios, ang atong kasing-kasing duha og tulo nga maghisgot kani ana sa atong taliwala gilambuad na ni sauna. Nya gibalik naman nato nga gisudlan ang gigamit kaniadto. Pagsuri-suri sa espiritu. Nana, sa Biblia, nanam na sa vlog na to. Katong nakamo nakadungog ani so kung subaybayan niyo ang espirituhan ng gasa makatugkad yun mo anak pamo ka lang god ang iyong kasing-kasing kung nakadungog mo sa tingog pagpaubos lang wala nagpasabot nga nagkorek ako ara maning ikorek sila badlongon ako sila kay panahon na maron sa espiritu mo na musuroy ko magpandong na ko ay di ko magbunyag binunyagan naman mo kung kinsa ang mga reliyon nagbunyag ninyo di binunyagan na mo. Pero bunyagan ko kamo sa kalayo sa espiritu. Pandungan ko kamo nga gain ninyo ang sala. Ug karon na ayaw na pagbuhat.
Wala ako, nangaliupo lang ko sa Diyos. Dili ko Diyos, dili ko kaabag, dili ko pare. Mga nangutana silang, pag Bible ito, kung ako'y mag-Bible, mali sila diri sa balay, alam po anan. Naman ko'y balay din eh. Mga igsoon, kung bago ka pa lamang, napadpad din ni sa itong munting channel, binadasik ko ka makanunay sa pag-click sa subscribe button o pagkahita pod ang notification bell para kung doon ako'y bago nga mga video, updated ka kanunay. Tawang salamat. No, diri man mo nang ani, diri mo magpatambal. Mo nang ani sila dinhi. Kung musuroy ko, mo nga nangita sa kuha. Kung nakaila sa Diyos, mangita kung asa ang tingog nila madungog. Asa naghimala. Ang Diyos, dili ko nagbot-bot ang himala. Diba, kung kitambalan rin, kamo mismo saksi. Pero dili tanan nga sakit, mayo. Ang problema nila kay, ambot lang, umanin ako, nagtinga na. Mas mayo nga ni anay mo, nga wala pa'y sakit. Kay mantigo mo mutambal sa inyong sakit. Kung sobra ka, iligo ninyo, kalibutan hon. Kaya nang iingon na, mga maghilawa sila, padili sila masanay. Nakasabot mo na? Wala. Wala yan. Ang mga pare, di ba na anay asawa? Na. Wala na eh. Wala may magdala silang bansagon na. Oh. May asawa. Wala. Ituyo po na sa batikan para wala silang kabilinan o mga ari-arian. Amo nang dili sila magminyo. Wala kabalo mga pare na. Kay Ilad sila. Luoy kay sila. Luoy kay ko mahilak. Nakipare sa amigo sa naning gakos sa kadol. May pamudol kay namoy ulian. Anong ni-enter mo po ka diya? Ako am lagi sila makalaglag og Saan ka pa na? Gisilihan pa man na. Giilad sila ba kay maaypod ni sila manuti. Mga bright doon na sila. Luoy kay ko sa mga pare. Karong mga tigulang na akong amigo nga pare. Wala sila ipadulungan. Wala padulungan. Ilubong mo na po ka dito. wala kaulian. Wala. Kung Ang mamatay, problema ra ba? Paulian. Ang problema ra ba? Nagdala, nagpaaman-amahan po di sila. Naggamit pag ngalang pari. Ako dili mahalo ko may ingno ko pari ay. Di ba pare man tatanan? Pari tahali May pari. pagbunyag. Basta magsangyaw ka, basta mag-alagad, mag-ampo ka, musatag ka sa Ginoo. Pare ta. Sa espirituhanon. Gigamit man yung pangalan po nga. Pare, gamit ganyan pangalan ni Jesus. Gamit ganyan pangalan ni St. Peter, gamit ganyan pangalan sa mga santos kay kini kuno mga tawhana, di ba? Nabot-buhat di sila og mga kirubin, mga yuta nga kuno kini mga tao kuno nga mga langit nun. Sige makagsip-sip dito. Pagbuhat, tumana ang mga sugo kay madungog na ka sa Ginoo. Di ba na man diha? Agad. Sige makagi. Di ba? Ayaw ka mo pag-ampo nga naay makadungog ka ninyo. Nya karon sa simbahan daghan man kay pag-ampo na to seremonyas diha, daghan makadungog. Nang pay mag-ampo pag ina ditong leader. Ginoo hikapay ang taon ni among igsoon dinhi nga kaniya nagdumot ka nako. Di naana po diyan kasing-kasing. Di matubag na po sa Ginoo makasabot lang unta di siya kanako. Di mura nino siya nag-awayanay. Anong kusgon man nimo? Ang kusgon nga pag-ampo para sa kalibutanhon. Kamo in general ba? Ano ba, Ginoo para sa amo nga mga taong masakiton, tabangi kami nga malig-on siya og bilang usa ka Kristohanon. Nya mutubag mo, magampo kita sa Ginoo. Dili kalibutanhon, dili personal. Ginoo nga tagaay ko sa grasya, tagaay mi karong ulan. Nakabalo na ang Ginoo na oy. Karon kan naa day lugar didto nga na nagbuladay og mga nga mais. Nga sapos inyong din katiling ba nag-ampog ulan. Kay magpugas diri majority. Kabalo na ang Ginoo sa inyong gikinahanglan. Ayaw pangayo nga ang Ginoo nga magbuot. Ang imong pangayon lig-o na kami Ginoo sa mga kasakitan nga umaabot kanamo. Amo ra na iyong pangayoon. Wala magbuot man kasi Ginoo tagaay mig ulan o pag-ampo sa atong kaugalingong pag-ampo dapat itundo sa simbahan ang kaugalingong pag-ampo lig-una kami Ginoo sa mga pagsulay. Ikaw may balo ka mora na karon uban Ginoo tagay kog ulan magpugas ko ugma ang isa po Ginoo ay sa ulan na kay magbulad ko ugma. Mabuang ikaw kuno Dios ana be. Mura yun nga sa inyong paggamit sa kong gibalaan. Mga tingali na nag-usap ng klima na to. Kaya ang pag-ampo ngayong giingon ni Kristo, surrender sa Dios. Ang pag-ampo manggod niya ang atong namatan gikan sa atong pagkakuan kanang amahan namo atong iyaw-yaw o naana gani sa pagpakaon o naana gani gibuhat gani sa tao di o sa English na nga words. Yung wag ito kasabot o ba nagyaw-yaw mga bata ana? Wala. Murag nag-orasyon ta kasabot sa itong iyaw-yaw. Saan ako kasabot. Mali gid na pag-ampo ano. Ngayo tagulan. Surrender mo ampo. Ang pagayoon nimo kanang imong isakripisyo imong kaugalingon. Ayaw pag pangayo nga ikaw nabulahan. Mura ka nagmando sa Ginoo. Kasi pagtuon nimo sa Ginoo ulog-ulogan palakpakan na to ang Dios. Gitagaan tag ulan. Na. Moingon pa to Uy.
kambugiro niya. Ikaw ba akong itagaan? Nya, tanawa, naman na sa Biblia. Anong palakpakan ninyo ang Diyos? Maglipay-lipay, magsasayaw mo diha. Kabalo ng Ginoo, ay, paglipay mo, kung sa ito ba, paglipay mo na kabalo mo, lipay gud nga, dili gud nga. Magdisko naman hinoon. Kanang daghang mangitag ulan ko niya, gibagyon hinoon sila. Na, bagyo niya. Isuko mang Ginoo. Mo to, pagdugang niyo propesya ni libro, dugangan ng katalagman, wala sila nahadlok na. Di ko mingon sa ay mo kabala ko na anak na to ang Dios. Oh, hinimbahon man ganito, ba naagay simbahan nga natumpagan o. Napakipari na tumpagan. Nagit. Nya karon magbagulbon. Ginoo, nagampo man ko. Bara-ibara siya ay. Kining El Niño ron, pagbuot gyapon niya ni. Pagbuot na niya ay, yang gipakita na nako. Mo na mula ka ako. Kay magduhig ko. Ang gusto na nako, muduoron na nako. Di ko magsaba-saba ang dala rin. Daghang kayo nagdebate. Isa lang atong Diyos. Lipay magitos mga pastor. Basta ka mo. Paglingon na mo. Ayan po mong pahukom nila kay sila man na ang panag-ingna ni Kristo sama ni Paraon. Tama gid. Wala po nang nakig-away nato. Mailan mo na yung gugma. Wala gid. Di ba sa una, isog kayo mo sa una na andin sa YouTube magkado response pa din. Sagdayin na sila. Oy, mabay na sila ang mga way bili nga batong bililon kaninyo. Pero kung igmat na sila mga ipagkasalo, ang problema ra ba na ninyo ra man Ginoo kung adto na mo'y ikayobsan adtua ang tao imong gikobsan pangay pasaylo kaniya o karon naig naglibak nato dito. Ang problema ana kay ingon man Ginoo, ako na ang may balo ana. Di ba bago na tutong vlog no? Sa ganito, boy, na nanumuluman pa to nimo, pwede ito ibasa rig balik ana. Kaya parang mahadlok din taon sila sa Ginoo. Di kay karon na mo reflect sa kuha ang panagway ni Kristo, di sila mutanaw. Sa tuingon nila rin na ipatamba, di ko to kayo nung luli, babalaan matong sala. Babalaan ko na tong sakit. Tama yun. Dito mas doktor. Kaya parang makakwarta mo dito. Ato ang kuha na po karon kung mulakaw ka kami diri unsa po ang kwarto ko to magpatampan. Kana among gyud. Di ba gituluan ko kamo nga sultiin lang sila sala. Madungog na oy atong pag-ampo eh. Gituluan bitang mo sa tambal unsa ra gitambal na ako magduhi ka Ginoo gamita ko. Naluoy ako kaniya kung mahimo tabangin sa ayuha nya ino ko tuo mo sa Ginoo nya na ma-reflex ako tuo mo sa Ginoo ayuha na ka sa Ginoo pero kung dili ka maayo pasabot na pa ni kay gayonan basi kitagaan pa ka aron maka tapak-tapak ka kaswerte nimo kung naagamay ang sakit di mo para makasakripisyo ka palit di kag paracetamol nya sige di ka libakira di ka nya nakatapak ka to pila di ka kabulan nga sig paglibak nga isip-on lang ka ato pahibanomdom ka nga kung imong lawas mo bigay gusto na ka magdali ano yun nga ang nagdali sa kalibutan ng mga butang nagdali sa kamatayon yung anong ikaw man anong kapoy kay imong lawas mga atong pre sa kami sakita sa lawas sakita anong kapoy ito sa paglaban no di kikibadlong ka yung sala na ko to yung patambalay mo sa kuha yung sobra manggod na inyong sobra manggod imong labamang sa moingon pa din mo ugma pa man mi ako man trabaho di sala niyo na ningon kong Ginoo nga kontento na kamo Kiniagod dili gud ko kasulat sa nya karon gimahay pa blackboard. Laylay kayo. Gimahay ko gani pang naglisod ko sulod nya sige na ko bandong mang bandong pa nagkring mang ugma na mang nya ganiha nagbagol naglisod ko sulat nya karon kung among ko sudya di ba gibandong ka namo gabi gibandong nya ako yang payon pag maayo ra na ay kahay mo mga ulo Gusto ko manon ba trabaho? uy ako mahayan nya ko dili maayo apa doktor mo pero simba ko Ayaw naman. pero man ako pasidaan mo nga di mo magsakit Naayaw naman siya pagka udto nawala. para sa inyo ha mo do pahuya na diha ay ya karon gusto niyo humanon yung pag magpatambal na ako gusto man gud mo magsakit Sabi na, mukha kahoy. humanon yun ya kung mabuyagan kung ano siya saan man maguna-una na po nabuyagan ni sabat ipasagin na po ni mga espiritu Ko ang espiritu ana. pasagin lang ikaw gibuyagan kasi imong asawa kasi gang tama na gama nabuyagan ka niya dili ay damay ni noon ang espiritu kang pabantay sa amahan sa kalibutan Di ko pirsa. lang mura mo si Darwin exorcism Darwin ayaw sila pampuan ni Bering Maria kay sakit kay gituyo na sa yawa ay parang dito ay kaluwasan na si Mama Mary naghilak na siya kanunay mo gani nang nagmilagro nagtulo kuno ang luha sa mata dugo dito pa ilapog haplas-haplas wala siya kabalo nga magtulo di sa Mama Mary sige sa hilak sa mga tao makasasala sige pug sip-sip sa iya
Mao. Gibuhat, gibali na po nila. Nagmilagro ko ng milagro. Kaya ito, gipakita dito ni Birahing Maria para mutuo na yun nga, dili ko makaluwas ninyo inyong binuhatan. Ayaw ko gamitan nga dadato mo. Tanaw mga CWL karon nagsige suri-suri. Dili man na maoy ng pagsabot. Loyal din sila sa mga imahe sa Birhen. Ito na ilang mga kinaiya. Wala na daw pari nga mo nga gusto nga mo puyo sa talam. Tungod kay kanang sila daw ang nagadikta sa pari. Di ba sa kung tubag, sagdain na sila mga Niingon mag-unay ko na. nga sa unang panahon nga kami naapa sa Parokya. kumbinto, ang isog ra ba kayo dito mga CWL. Naguna-una na sila nga sila balaan. Na, sila kadaghan ni naman mo, samot yung kadautan. Ang mga pare, nagdaghan na po samot kadautan. Mga leader po, murag parisyo ba? Hinom naman itong parisyo. Nga sa ganito. Nga, adong parisyo ginoo, kung minawas, nagpuasami, di ba? Yan natin ito, di ko pareha ng komprador sa buwis, karon tanawa kang nag-igsigig simba. Di ba? Inyo po ni naaksaon na. No? Pag misa di galing simba mo, luoyan na rin, nagdaro intag Domingo, luoyan. Pero buutan na ito. Kanang pari daw karon niingon daw na dili unta daw siya gusto nga muadto sa Matalam. Paniya sa dire. Pero kay wala na may mudawat daw. Mao na nga gidawat na niya ang parokya sa Matalam. Mo na problema man kay suguon na ba ko sa espiritu ng anak ko maulaw gina sila karon kung ma-reflect akong panagway sa ni Papa Jesus mo sa imo kong ipapatay kaya maglakaw ko porque na kong pugong sa espiritu dili pantag panahon dili ila na lang tulubagon ang ako at sa inyo ha tudluan ko kamo unsaon pagpaubos sa pagpasaylo nya isulti nako unsa ang espiritu sa ato pa makiusap ta sa espiritu nganong hiusan mo pun mo ang tawhanon mo na karon nga makikiusap ta sa espiritu ang atong lawas atong isakripisyo dili man puta magsakripisyo kung maigmat na ta pare karon akong ingon nagsakripisyo ka sa sakit saan pagpasakripisyo nimo nga mopahuay man ka yes sige ko bagulbol nya na malikas kasi imong bata diyan manunglo pa kasi imong bata di magsakit imong bata dadon po sa ko pang tumbali ni gikan na dito nimo ni imong Ginoo ayaw panunglo kay basi maunay nimo ang imong bata yawa ka unya karon masudlan hinutog yawa imong tawgon man yawa kumusuko kayaw hilom minsa Di mo am nang expression karon sa una pa. tugod kay ang kalibutan karon dili na yan sa Dios kaya ang mahigugmaon sa kalibutan kaaway sa Dios di ba gitawag ko kamo gipili ko kamo gilain sa mga kandil gidala dinhi sa amihanan Amen. gipandungan ko kamo bilang usa ka espirituhanan busa pasagdainan ninyo sa sila kaya ang gusto ka ninyo makadungog karon sa tingog kung mapahumok sila silang kasing-kasing kung nagabasa sila sa balaang kasulatan mangita sila sa kamatawaran kay daghang mga anghel nga modala kanila daghan sa mga tao nga sama kaninyo mga ilang pagtuo dili halayo kanako o mangita sa balaang espiritu kamo mismo nakasaksi nagimala ako din dili kini akong gigamit ako ang nagbuot kaniya giatag na iyang kaugalingon nga rin kanako mamamalakaw siya nagtudlo siya kaninyo dili alang doon o dili arianan kundili nag-alagad nagatiman nagasakripisyo busa isod din yung kamatawaran wala ka nang tinago din dili ba Amen. gipauban ko kamo nakasaksi kamo sa espiritu maayo ug dautan ug mantigo na kamo mupili ug maayong espiritu mutupok ang dautan sa maayo apan dili siya makagawas dili siya makahimo kung kamo nahigugma sa inyong kaway ang gugma makadaog sa daotang espiritu pasagdayin ninyo ang mga tao nga nagpatas pasagdayin ninyo ang mga tao nagpari-ari kaninyo anak ka na sa balaang kasulatan ug inyo na kanagisulti ang kamatawaran gamit ang kalibatan ng mga butang aron malanog sa tibok kalibutan ang igmat lamang mo'y makabati ug makadungog buhay kamong saksi uban ka na ako kaya nakapuyo ako uban kaninyo gamit ang tao nga sama kaninyo padayon ka man apan sultian ko ka man kinahanglang magbaigmat ko sa inyong mga sinultihan lahi na kamo kanila ug mga tao ang inyong sultihan ingna sila dali kamo ngari ug dawata sila nga bilang usa ka dubudo kung kinsa sila kaniadto kung magkisulti kaninyo dawata nga mahigugmahan salamat kaninyo ang kalinaw ibilin ko na sa kaninyo Salamat Salamat sa Diyos.